Balik son, maing hapon live tos programa sa Timbangan sa Katarungan. Welcome sa itong tulumanon. O at nagipanginaot ka naman sa may panglawas, may gala, samtang kita magkapadayon gyapon sa ato nga pagpansikay-sikay, sa ato nga gibuhaton, labi na nining orasa. Atong ipanambayag maayong hapon, may gabi, may udto, may kadlaw, diya sa gawas sa nasud. O diya po sa California, maayong buntag diha, o kadlawon baka dito. Ni Mr. and Mrs. Oscuro bago ato usab nga partner o way paglubad nga supporter sa ato usab nga mga pagwali o kursada diri sa Pilipinas magigsyonan. Salamat kayo nila ni Mr. and Mrs. Oscuro bago sila usab nga kanunay nga pagpaliho sa ato usab nga tulumanon. O diri pod sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, kumusta mo? Maayong hapon ninyong tanan. O katong panginaot nga naamo sa maayong panglawas mahigala. Andam tas pagtubag sa mga pangutana igsuon o manubag tarong mga pangutana, manubag tarong mga isyu ug labos tanan. Pagisgot nato sa mga doktrina nga makatabang nato nga maluwas kita. No, kanang doktrina ba nga makatabang ginato nga di ta maimpierno? No, mao na nga nining hapunan, nining hapit ang abot ang gabi magtuon ta igsuon kung kinsa man ning mga tawhana nga nagpaabot aron dauban si Ginoo. Kay duha man ang klase ang nagpaabot sa Ginoo. Nagpaabot nga makauban sa Ginoo inigbalik niya o nagpaabot pod aron daoban pos Ginoo inigbalik moabot ng panahon nga daoban pos Ginoo. Oh. Pero sa iyang pagbalik mo kaysunan sikan coming niya wala pa daoban niya. Kay dili pa na panahon sa impierno. Ang panahon sa impierno mao ang pagkahuman sa usa ka libo ka tuig. Nga diin ang mga tawo kuhaon si Ginoo mga taong matarong dadun sa langit within 1,000 years. O nagiingon sa Pedayag 20 versikulo 6 kabulahan tong tawo nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Ang mga tawo ingon niini walay gahom ang ikaduhang kamatayon kundi sila maghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Kasado ba sa pagbalis Ginoo mao na si igsuon ng panahon nga banhawon ang tanang mga matarong. Panahon ang tanang mga matarong dadaon sa langit, papuyon sa langit sulod sa 1,000 years. O, nganong giingon ba nga bulahan tong nakaambit sa unang pagkabanhaw, tungod kay ang Biblia naghisgot og duha klaseng pagkabanhaw. Ang unang pagkabanhaw alang sa mga taong matarong nga nangamatay, ug ang ikaduhang pagkabanhaw alang sa mga dautan nga nangamatay. Og mauna ang unahon pagbanhaw sa Ginoo sa malapas ng gibasang bersikulo, nga ang unang banhawon sa Ginoo inigbalik niya mao ang mga tawo nga matarong ug mao ang mga tawo nga nangamatay nga anaa kang Kristo. Sa ato ba adunay gitawag nga ikaduhang pagkabanhaw? Mo na gingon nato sa Pedayag 20 bersikulo 4 o 5. Ug bahin pa sa uban pag nangamatay mabuhi lamang sila kung matapos na ang usa ka libo ka tuig. Sa ato pa ang tagal igsuon sa mga taong dautan nga nangamatay gikan sa pag-anhin ni Kristo sikan coming, aduna pay tagal nga 1,000 years, usaban hawa sila. O mao lang gihapon dito sa langit. Ang mga matarong nga magpuyo sa langit, 1,000 years ra. Dili kay magpuyo ang matarong sa langit sa tibok kinabuhi. Wala, eternity, dili dito. Kung dili ang eternidad nga pagpuyo sa mga taong matarong din hinas kalibutan igsuon. Tungod kay ang tanang mga taong matarong nga tuas langit manaog na ang balaang syudad human ang usa ka libo ka tuig. Og mo na giingon nga magpuyo ang mga tauhan sa Ginoo sulod sa 1,000 years. Dito sa langit apan diri sa kalibutan magpuyo na sa walay katapusan. Ako na siyang gisulti para masabtan ginato ang dagan sa tigsuon nga pagtuon karon. Now, sa Biblia magigsunan. Duha di ka klase kamatang sa mga tao nga nagpaabot sa Ginoo. Unsa nga bahin adunay nagpaabot para dauban sa Ginoo ug naapoy nagpaabot para makauban sa Ginoo. Mo na sa Biblia. Unya, kung imong tan-awon diha ang Tito 2 bersikulo 11, 12 ug 13 gisulti diha ang matud pa ng mga kinaiya. Mga batasan sa mga tao nga matud pa diha paabot
sa Ginoo nga sila makauban sa Ginoo. Sa bersikulo 11 matupad nga ang grasya sa Dios gipadayag alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Apan adunay giingon dito nga nganong ang uban di man gid malangit nga bisan pa kunay grasya nga alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao. Niya ang pahayag sa balang kasulatan mga kaigsuonan. Tito 2 bersikulo 12. Unsa may hinungdan, adunay hinungdan nga di sila makauban. Gingon diri sa bersikulo 12 nga ang tao di ay nga nagpaabot sa Ginoo magkinabuhi nga matarong. 2:12 nga magatudlo kanila sa pagbiya sa pagkadili Dios nun og sa mga pangibog ng kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nun dinhi nining kalibutana karon nga nagapaabot sa bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Nga sa ato pa ang tao di ay nga nagpaabot sa Ginoo nga makauban siya, ang giingon diri nga magkinabuhi sa pagkamatarong, magkinabuhi sa Dios do na kinabuhi, magkinabuhi sa mapugnanon kaugalingon. Kung siya matudpad siya nagpaabot sa Ginoo nga makauban sa Ginoo. Nani ato sa pulo igsuo nga nagpaabot para dauban. Kaya doon na may buluhaton. Adunay mga buhat sa mga tao nga nagpaabot para makauban ug naa sa mga buhat sa mga tao nga nagpaabot aron dauban inibalik sa panahon nga moabot na ang tagal. Matod pa ni Bran Mendoza, ikaw dili ka muhawa sa imong pundok bro, apil ka sa daob. Tanawon ta lang og kasi daoban. Yeah. Ang daoban kadtong wala magkinabuhi sa Dios to na kinabuhi. Ang dauban, kadtong mga tao nga mga dautan o kinsa man ni mga dautan. Salmo 119, 155. Dili maluwas ang dautan kay wala magtumag sugo. Tanawa. Nan karon, kung ikaw Mendoza wa magtumag sugo, Rodriguez, apil ka sa pagdaog. Kay na magiingon diha nga ang wala mutuman sa balaod sa Ginoo sunugon sa Ginoo kay mga dautan sila. Kay ang ilhanan sa katawhan sa Dios dili ang ngalan sa relihiyon. Pitaday 14 bersikulo 12. Matod pas bersikulo mag-igsunan nga gingon dito nga ang katawhan sa Dios mao sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Now sa unsaon pagdaop nako Mendoza nagtuman og sugo. Ikaw kaha naa diha sa napulo ka sugo nga adlaw Sabado atong balaanon ang pangutana imo ning gituman wa naas balaod sa Ginoo nga ang baboy dili pakaon kumusta man nangaon lagi kaon man ka. Ang pulong Dios nun magigsuunan giingon diha ang pulong Dios nun mga tao ni sila nga walay bisyo, dili palahubog, dili sugarol, dili hinabako, wala sa mga kalingawan, sa kalubutan, muna yung mga Diyos nun. Apil diha ang mga sultihan, kanang wala yung mga balikas. Kaya sultihan taga Brad Rodriguez, nga, ang pulong Diyos nun, dili palahubog. Ang pulong Diyos nun, dili sugarol. O ang pulong Diyos nun, dili himalikas. Og laktod nga pagkasulti, ang pulong Diyos nun nagtuman sa sugo sa Dios mo na Diyos nun. Ang pulong pong yawanon, naman na, Diyos nun, yawanon. So kung ang tugbang Diyos nun nga mo ang yawanon, puti pasabot, dahil lang gisunod ang sugo sa yawa, mo nang tawag sa yawanon. Na di man gusto ang Ginoo sa mga taong palahubog, mo nang gibadlong, walay palahubog nga malangit, walay sugarol nga malangit, kundi mangundang. Walay mga matupad igsuon nga mga hilig og disco, hilig og sugal, o mga himalikas nga malangit, kundi sila magbag-os kinabuhi. Na may mga tao nga, ganahan mo balik ang Ginoo. Papilion nimo asa man ka brad, langit impierno, ari ko sa langit. Apan di mo nag-inom. Na sa pagkalangit. Gusto og langit, di mo dili mo nagsugal.
dili mo undang sa bisyo, dili mo undang sa pagtabako, usaon pagkalangit. Nga di man pwede igsuon nga ang tao moadtog langit nga maghubog-hubog. Di man ang tao pwede matog langit ka sugarol, nga dili mo undang diha. Mga bitan nag-ingon ng bilang sulatan mag-isunan. Sayon ra kaayo ang ingon nga matog langit. Para pangutana karon, gisunod ba nato ang pagbuot sa Ginoo? Wala man. Ang gisunod sa mga tao ro ilang man pagbuot. O sa pagbuot sa Ginoo, kamong tanan mo tuman mos na pulo ka sugo. Basta may gibuhat sa uban, sila may nagbuot. O sila may nagbuot. Naa sa pulo ka sugo, dili mo giyok buog mga rebulto. Sila ginagbuot, kaya muyok buot sa rebulto. Ampo sa mga larawan kinulit, sila gigabuot. Niingon may Ginoo nga, ayaw pagyok buog mga rebulto, ayaw pagsimbas mga Diyos-Diyos, likay ang mga Diyos-Diyos. Kasi unsa pang kinulit ng mga larawan, ayaw yukbui. Muna pagbuot sa Ginoo. Pero kumusta may ilang pagbuot? Kami magbuot, oy. Luhod ming larawan, ampo mi Maria sa iyang matupadiha kanang rebulto. Di ka mo'y nagbuot, yan paguntan, saan pagkalangit na ka mo'y nagbuot? Malangit lang ta igsuon kung di ta magbuot sa galingon. Ang Ginoo may magbuot. Ingon na Ginoo, santusa ang adlaw Sabado. Ang pangutana, kamo may nagbuot, inyo mang idomingo. Nawa ka mo'y nagbuot, o saan pagkaluwasa na? Nga ang pagbuot sa Ginoo, nga ang Sabado, papahulayan, dili trabahuan, sa adlaw Sabado, manimbata, sumalapas, Deuteronomio 18, adlaw Sabado, manimbata, nga kamo may nagbuot, mo trabaho mo Sabado, unya ang inyong pagsimba, Domingo man, so, kamo'y nagbuot. Kung kamo'y nagbuot, yung malangit, kaya ang pagbuot sa Ginoo, Sabado may simba. Ingon pong Ginoo, akong pagbuot, nga di mo mukaon o mananap nga mahugaw, sama na ang baboy, sama na mga nukos, uban pang islang walay himbis. Na kamo may magbuot, mga haon magin mo. Usaon pagkaluwasa. Nga ang pagbuot sa Ginoo, mauman na nga bawal ang pagkaon sa mananap nga mahugaw. Bawal ang pagkaon sa baboy. Bawal ang pagkaon sa islang walay himbis. Muna pagbuot sa Ginoo. Unya kay ang sundon ang inyong magpagbuot, kaon ta. Mo nang maimpirno ang tao. Nga naman, supakiro man gud. O supakiro siya. Sa Biblia, magisunan sa Job 34:26 matubad dito. Hampako nako ang tao, kay sila misukwahi man ako. Wala sila mutuman og magsunod sa akong mga tambag. Wala sila mutuman sa akong mga sugo. Maunang hampako nako sila. Laliman ka na. Nausahan pagkaluwasa. Sulti ato magigsunan, kung matuman na gani ang atong pagbuot impirno kita. Nga naman, kaya kining atong pagbuot, usahay musupak ni Ginoo. Pero kung ang tao gusto matog langit, kinahanglan sundon niya ang pagbuot sa Ginoo. Muna nga ang pagbuot sa Ginoo. Dili mo mag-inom bisan unsa makahubog nga ilimnon. Dili mo maghubog-hubog. Bawal ang pagpanugal. Bawal ang pagkaon sa manarap nga mahugaw sama ng baboy. Pagbuot na sa Ginoo. Biblikal man na. Maghuhukom 13:4. Ayaw pag-inom bisan unsa makahubog nga ilimnon. Ayaw pagkaon sa unsa mahugaw pagkaon. Og kana pagbuot na sa Ginoo. Karga mo supak man ta. Pagsupak magigsunan sa pagbuot sa Ginoo kay ang ituman atong pagbuot ayaw pagunahon ang malangit ka. Walay malangit na magtuman sa gusto. Walay malangit igsuon nga magtuman sa atong kabuhaton. Malangit lang ta kung tumanon na to ang pagbuot sa Ginoo. Muna pinakaklaro magigsunan. Muna nga sakit ang kamatuoran. Nga naman sakit ang kamatuoran tungod kay ang uban nga mga tao igsuon matandog ang ilang konsensya, matandog ilang garbo. Bisan pag dili tinuod, hala, kumbati gyapon. Aliman ka. Matod pa sa kawali ni Paul Alima sa Facebook. Ay, dili bawal ang pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Basta lang paitang mo. Liwat mo na ni Gitgano. Ay, si Gitgano po, okay ra mag-inom tas makahubog nga ilimnon. Kay Kristo gani kuno, naghimo gani kuno binong daghan, tinadyaw pa. Kini pang ato ginagmay ra man ni, mingaw kunong kasalugway inom, tanawa. Apangutana, naa ba na sa Biblia? Wala. Walay sugo sa Biblia nga mo inom ta makahubog nga ilimnon, nga maghubog-hubog ta. Ang unang Timoteo 5, versikulo 23, ang gibutang di igsuon nga bino, nga matod pang sa Pablo,
inom og jutay bino, ayaw pag inom og lunlon tubig lamang, inom og jutay bino alang sa imo masubsob nga pagmasakit. Apan dili to bino igsoon nga makahubog. Grapes wine to or duga tos prutas. Gitawag sila bino. Nga naman, kaya sa Griego nga pitulungan, ang bino dito, gitawag sila oinos. So ang oinos is grapes wine or mga duga sa prutas. Pero gamiton is mga taong palahubog. Aron labi sila makainom igsoon, gamiton ng bersikulo. Apan wala sa konteksto ang maong pahayag mga kaigsunan. Munang daghan maimpirno. Atong pas Usas 4:6. Ang akong katawang ginalaglag kay nakulangan sa kahibalo. Wala mo tuman sa kasuguan sa Ginoo. Muna nga daghan ang malaglag igsoon. Muna nga daghan ang mga tao nagpaabot sa Ginoo aron dauban. O daghan po mga tao nagpaabot sa Ginoo para makauban sab. Muna nga sumala sa Biblia mga kaigsuonan, ingon ani ang pastada. Ang balaang kasulatan gihatag sa nato para masayod taon sa ang atong buhaton para malangita. 2 Timoteo 3, versikulo 16, nga ang balaang kasulatan gituga sa Dios o kini may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto sa magkamatarong, aron ang ka mamahigpit o masanangkapan alang sa tanan nga maayong buluhaton. So, biblikal ta. Ang uban kay musupak ng Biblia. Ang uban gusto nga malangit. Apan supako nila ang Biblia. Impirno oy. Ang tanang tao nga musubak sa Biblia, impirno gina. Nga naman, tungod kay ang Biblia may galapulo na sa Ginoo. Ug once kasupako nimo ang pulo sa Ginoo, usar pagkalangit. Naama ni gibutang. Muna sakit ang kabuturan igsoon. Apan dapat atong dawaton. May pagtanaw ni Lord Vincent Salvadora, Elijah Moises, may pagtanaw diha og gidudong mapilis. May hapon pader, may hapon sa diha. Muna Brian Rodriguez, matud pa nimo ako'y maimpirno. Layo ras tinuod na. Ano man kay gisultian tas Ginoo kung sang kinaiha ang nga ang tao maimpirno. Usa diha ang paglapas sa balaod sa Ginoo. Usa na nga makapaimpirno sa tao. Kasi Biblia magigsunan sultian ta mo. Ang taong dautan ibutang sa impirno. Mateo 13:41-42. Ibutang ang tao ngadto sa impirno kay sila mga dautan. Og ang mga tao nga nakaangin sa paghimog dautan, ibutang sa impirno. Ang pangutana ngadto nahimong dautan kay wala sila mutuman og sugos Ginoo. Salmo 119:155. Og ang mga tao sab nga nakaangin sa paghimog dautan, impirnohon gyapon. Kung ikaw nagtudlo karon nga pwede ka moinom og kahubog ilimnon. Kung ikaw nagtudlo nga pwede mukaon na karing baboy. Kung ikaw nagtudlo nga Domingo pagsimba, gisupak nimo ang Biblia. O gisupak nimo ang Biblia, ay pagunahon ng malangit ka. Ikaw ang nakaangin sa mga tao nga ang tao maimpirno gumikan sa imong waling di tinuod. Gumikan sa imong waling butbut. Muna alang sa mga taong gusto matuglangit, sunda lang unsa na sa Biblia. Kaya ang Biblia igsoon pulong na sa Ginoo. Gisulat na sa mga taong balaan. Ug naa diha ang gitawag nga pagtulun-an nato nga himuon sa tao para malangit sila. Kung ang Ginoo nagsulti nga walay palahubog nga malangit, walay malangit nga mga tao nga mulapas sa balaod sa Ginoo, tinuod gina siya, di na pwede nga dito tinuod. Pero kanong panahon na kung palahubog ka, kung sugarol ka, kung wala ka mutuman og balaod sa Ginoo, di pa ka maimpirno na. Pero mamatay ka niya ng bisyuha. Mamatay ka sa inom, mamatay ka sa sugal, mamatay ang tao pagka manilapason sa balaod, siguro ginag ang maimpirno magsinan. Tungod kay ang Bible nagsulti, ang tanan nga nangamatay nga mga taong dautan, nagbuhat og datas buhi pa sila, og namatay sa pagkadautan, namatay sila sa pagkamasinupakon sa balaod, walay luna sila sa ginharias langit. Pero kung karon dautan ta, lapas tagbalaod, palahubog ta, sugarol ta karon, unya magbag-o kas kinabuhi. Biya ka na subog-hubog, biya kas bisyo, biya kas pagpanugal, biya kas pagkaon sa mga mananap nga mahugaw, tuman kas nabulo ka sugo, kana igsuon siguro kang malangita na. Kay ang Hebrehanon 5:9 nagsulti, nga tapos si Kristo makahalag sa iyang kagalingon sa makaduha. Mutungha sa ikaduha. Sa to, wa na labot ang sala.
O niya mata pasibahan no 9 bersikulo 5:9 nga ang hatagan sa Dios sa kaluwasan nga dayon kadtong tanang matinumanon. Nan kundi ta magmatinumanon. Unsaon ato pagkakabot ng kinabuhi walay katapusan. Nga usa sa mga requirements sa kinabuhing dayon mao man ang napulo ka sugo. Nangutana ang datos Ginoo Lucas 18:20. Matutudlo unsay buhaton nako aron ako makabaton sa kinabuhing dayon. Niingon ang Ginoo mga kaigsunan nga unsa may gisultis, unsa may imong nabasa sa napulo ka sugo. Laliman ka. Unsay imong nabasa sa napulo ka sugo. Ang buot ipasabot ni Kristo nga kung muadto tag langit, mutuman tag napulo ka sugo. Na sa pagtuman karon nga Domingo mo, di gi mo katuman ka Sabado man dito. Ug ari po kas mga RCC kun mga Roman Catholic, duha po diha ang wa itudlo kanang ayaw pagyukbo og mga rebulto o sige buhat nila ang ilang wali. Okay naman, dili man na bawal. Nanaman na sa bulok ka sugo. O sa gihimo nila sa adlaw Sabado, gipulihan na pag Domingo. Nga Sabado man dito. So buti pasabot nga sa napulo ka sugo, duha ang wala itudlo. So kanang gilapas nga duha magigsunan, mo rin makapa-impiernos tao. Nga naman, ang sala, bayran o kamatayon. O ang sala, mo resulta kung may lapason nga balawd, 1 Juan 3:4. Ang paglapas sugo sala. Sa ito pa, ang paglapas sa balaod sala. Mo resulta og kamatayon. Romas 6, versikulo 23. Nga, ang sala, bayran o kamatayon. Yan pangutana, kisay malangit na wala. Basta ibigong mga anang hukom, ano timbangan? Wala ni hukom-hukom mo. Gibasa lang nako unsa na sa Biblia mga kaigsunan. Zacarias 8:16 bato pa dito isulti ang tinuod ngadto sa imong isikataw. Nakitinuod ring gibasa. Nganong tinuod ni? Naa sa Biblia. Lisod pod mo ingon kung maluwas tong mga tawo manilapason nga di gyud maginulsol. Ang langit igsuon na kinahanglan sa mga tawo magkasala nga mahinulsolon. Ang buti pasabot nga karon panahon na makasala man kita, pero ang iyang gikinahanglan kadtong mga tawo nga kabalo maginulsol. Kabalo pagbiya sa dautan. Pero ang tao kung mamatay ang tao sa pagkadautan, mamatay ang tao sa pagkasala, ay pagunahon nga malangit siya. Ay mo salig ang giingon nga pagajian para malangit. Wa po na sa Biblia oy. Wala itudlo sa Biblia nga ang usa ka buhi nga tao makatabang sa taong patay para malangit siya. Wala itudlo na sa Biblia. Wala itudlo sa Biblia nga ang taong patay nga bisag dautan siya, pagajian malangit siya. Wala po na sa Biblia. Doktrina lang na sa Roman Catholic. Wala na sa Biblia. Giparte na sa purgatorio. Biblia wala purgatorio. Biblia wala pangaji. Ngunang giingon nako nga daghan igsuon ang gitudlo nga mga doktrina nga wala itudlo sa mga apostolis. Daghan ang mabasa nga mga doktrina sa doktrina Kristiyana apan dili mabasa sa Biblia. Dili mabasa. Patay pangajian para malangit. Dili mabasa. Was Biblia na. Purgatorio. Was Biblia na. Bunyag sa batang gamay. Was Biblia na. Bunyag nga wisik-wisik. Wala na sa Biblia. Mga doktrina nga wala itudlos mga apostolis. Mga doktrina nga dili mabasa sa Biblia. Gitawag sa isuodong tradisyon. No, sa ingon sa Ginoo. Matod pas Ginoo mga kaigsunan. Kawang lamang ang inyong pagsimba. Sanglit sa inyong pagpanudlo. Inyo mang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lang magtao. Lalima ka ng kawang. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. O gipalabi ang kalagdaan hinimo lang magtao. Tanawa. O sa Ginoo, si Kristo mismo gasulti ani. Nga adunay mga tao nga nagsimba karon. Nga ang ilang pagsimba walay kwenta ato bangas Ginoo. Tungod ka ang mga doktrina nga gitudlo. Dili doktrinas Dios. Doktrina nga ilang hinimo. Unsa man yung mga doktrina ang hinimo nila? Domingo ang pagsimba. Hinimo oras tao. Kaya ang sa Dios, Sabado ang simba, Sabado ang adlaw igpapahulay. Unsa pagid ang mga doktrina? Nga hinimo tao, Domingo na daw ang balaan nga adlaw, di ba nang basa? Kaya sa Biblia, Sabado ang balaan nga adlaw. Sabado ang igpapahulay. Sabado ang adlaw pagsimba. Muna yes Dios. Apan ang yes tao, Domingo ang pagsimba. Ang Domingo nga balaan na.
ang Domingo nga adlaw, adlaw sa Dios. Dili na mabasa magigsunan. Mo ni gitawag nga doktrina nga hinimo og tawo. Gipalabi ang Domingo, gibiyaan ang Sabado. Ang Domingo gihimo ang adlaw sa pagsimba, ang Sabado patrabahoan na. Adaw be karon Biblia sulti man nga adlaw sa Sabado ay trabaho. Unsa man na karon? Adlaw sa Sabado adlaw sa pagsimba. Unya kay giusab naman. Oh. Ang mga tao gitudloan manigsuon sa mga doktrina nga wala itudlo sa Biblia. Di impas. Busa ang mga magwali nga ilang gihimo ni nakaangin sila sa mga tao nga maimpierno sila. Gumika sila gitudlo. Og karon ang pangutana usay metabo sa mga tao nga mga preacher nga nagwali ani. Apel pag impierno sila. Mao na ang nasiblia dili ingon nga ako na biblikal gina siya. Matur pa ni Dudong mapilis kandidato sa kalayo ni ilang mga mingaw daw ang kasal kung way inom. Mao na kandidato oy. Oh. May nga hapon mo kaya John watching Aper Lilingayon bagong taas Valencia Bukidnon. Maayong pagtan-aw diha sa taga kanang Aper Lilingayon magisunan atong mga kauban diha. Salamat sa pagtan-aw. So usa diha mga igsoon nga kun ang tao di ay musupak unsa na sa Biblia, di kita magunahuna nga malangita sa tinuod lang. Ang atong padulngan impierno gyud. Mao na nga dunay nagpaabot para dauban sa Ginoo. Ang mga tao igsuon nga nagpaabot para dauban sa Ginoo mao tong mga tawhana nga naglapas sa balaod sa Ginoo. Mao tong mga tawhana nga nagtuman silang gusto o wala magsunod sa kaubuton sa atong Ginoo magigsunan. Kana may tinuod. Oh, mo nang mingon na bang uban nga ngano kunong hukman ang tao mga kaigsuonan sutian ta mo. Ang Biblia unsa gani yang rule mao ang pagbadlong, no? Pagbadlong, pagsaway, pagtudlo, unsaon pagbuhat sa maayo. Muna iyang rule. Oh, ayaw magtuon ang giingon sa pari nga ang simbahan daw ang Roman Catholic mo'y haligi og ato ba diya patukuranan sa kamatuoran. Dila tinuod oy. Ang pulong sa Ginoo mo'y kamatuoran. O kanang gitudlo sa mga simbahan nga mato ba simbahan nga iyan ni Kristo. Oh, ang iglesia igsoon nga as Ginoo nagtudlo unsa na sa Biblia. Ang iglesia nga iya siyawa nagtudlo nga wala sa Biblia. Kung ang imong pundok kapasakupan karon nagtudlo ganina nga subay sa balang kasulatan kana iyan ni Kristo nga pundok. Iyan ni Kristo nga iglesia. Pero kung nagtudlo na gani nga supak sa Biblia kana iglesia na siyawa. Nganuman kay ang yawa igsuon nagtudlo na nga subak sa Biblia. Oh, haliman ka. Ingon ang Ginoo nga Adan og iba ayo pagkaon ni mungas kahoy. Taliwala sa matanaman kay kun bukon matay ka. Usa ingon siyawa, adi mo mamatay? Oo. Gibali na, dili mo mamatay. May sama mo sa Dios, makabalo mo sa maayog dautan. Wala ni isultis Ginoo apan gisultis yawa. Kaya ang gisultis Ginoo kun mukaon mamatay. Oh. Apan ang gisultis yawa kun mukaon dili mamatay. Ang delikado igsuon mao, daghan ang nagsunod sa gisultis yawa. Gamay ra ang nagsunod sa gisultis Ginoo. Diha ang delikado. Muna nga kung ang tao igsuon magsunod lang unsa na Biblia, paluwas siya. O sa buhaton nato para makatog langit. Kay duha man ni, nagpaabot para daoban o nagpaabot para makauban, simple gid kayo. Kung gusto ta mo atog langit nga makauban ta inigbalis Ginoo, tumana ang iyang gusto. Ayo tumana imong gusto. Unang Timoteo 6 bersikulo 14. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga magawas kini sa buling o pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa igsuon kining ato di ay nga pagbantay sa balaod sa Ginoo dili lang taman ra karon kun dili hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Naa diha ang iyang sugo nga dapat bantayan. Na karon ang pangutana. Sa metabo sa mga tao naglapas sa balaod. O sa metabo sa mga tao nga nagtudlo nga Domingo na ang pagsimba. O sa metabo sa mga tao nga nagtudlo nga ang baboy hindi gipagkaon na. Sukuhay na siya
sa pagtulunan sa Ginoo. Unsay may tabo sa mga tao nagtudlo nga patay pangadjian. Unsay may tabo sa mga tao nga nagsunod niini nga prinsipyo nga wala ni sa Biblia mahigala delikado ang kaluwasan. Nganuman sukwahe na gani sa pulos Ginoo igsoon ay pagunahon ng balangit kita. Lucas 11 bersikulo 28 matupad diha nga bulahan tong tao nga namina o nagtuman sa pulong sa Ginoo. Unsa daw bulahan tong tao nga namina o nagtuman? Mo nagingon sa pinadayag 1:3 nga bulahan ang tao nga nagabasa sa pulong sa propesya og bulahan ang tao nga nagpatalinghog og nagtuman niini kay ang panahon duol na. Tanawara. O na nga mingon ang uban nga naraputiwali nga kini kunong Bible alone delikado kuno na. Dili kuno na prinsipyos Ginoo. Pag sure oy. Kung ang imong patulunan Bible based, biblical lang ka. Langit di ka. Pero kung ang imong patulunan referensya, impierno ka. Ang mga tao nga nagsalig og referensya igsoon o nagisalikway na nila ang Biblia man kaigsuunan, ayaw pag-unahon ng malangit. Nganuman, gipalabi ang referensya. O niya, wala na sa Biblia. Laktod nga pagkasulti mga igsuunan, kung ang inyong pagtulunan supak na ganis Biblia, kana iglesia, dili na iglesia ang Ginoo. Mo delikado. So ang buti pasabot sa mga igsuon nga pagtuon to karong gabi una. Handom matag langit. Kung ang tao maghandom og langit magisunan, biya sa pagkadautan. Biyaan ang pagkadautan. Biyaan ang mga buhat na dili maayo. Mao man nagiingon igsuon sa 1 Corinto 10:31. Nga kung kamo magkaon og mag-inom o bisan unsa ang inyong buhaton, buhata kini alang sa paghimaya sa tong Ginoo. So ang buti pasabot, bisan unsa atong buhaton kana malipay ang Ginoo. Kaya ang pulong igsoon nga mahimaya ang Ginoo, buti pasabot nga unsa ang imong imnon kanang malipay ang Ginoo. Sultian ta mo, dili malipay ang Ginoo kung muinom tag makahubog nga ilimnon. Dili malipay ang Ginoo kung mutan-aw nga ang tao nagsuka na sa kahubog, nagsampara sa kahubog. Walay Dios malipay ana. Ang malipay ana ang yawa. Walay dili malipay ang Dios kung tuwa kas bulangan, tuwa kasugalan. Walay malipay nga Ginoo ana. Ang malipay di ang yawa. Naningon ang Ginoo, bisan unsa ang inyong buhaton-buhata kanang malipay ko. Nganong atom nyo kas manugal, atom kas bulangan, nganong adto ka mas hubog-hubog, nganong adto ka mas disko, nga di man malipay ang Ginoo ana. Bisan unsa ang imnon, bisan unsa ang kanon, na kung mukaon tag mga mahugang mananap, di pud malipay ang Dios. Ang malipay na ang yawa sab. Muna nga daghan ang matog langit, apan ang ila igsuong gipili nga malipay ang yawa. Kung ang tao moadtog langit, pilia ang trabaho, pilia ang buhat nga malipay ang Dios. Kung kana, ang tao gusto moadtog langit. Pero kung ang tao gusto moadtog impierno, nalapilia ang mga buhat nga malipay ang yawa. Og ne balota igsuon, unsang buhata nga ang yawa malipay. Usa, gusto sa yawa nga dili ta motuman og sugo. Kana suko ang yawa igsuon sa mga tao motuman og sugo. Pinadayag 12:17. Nga ang yawa na suko sa mga tao nga nagtuman og balaod sa Ginoo. Nasuko ang yawa sa mga tao nga motuman og sugo sa Ginoo. Kay ang yawa dili gusto nga ang tao motumag sugo. Gusto sa yawa nga ang tao mulapas og balaod sa Ginoo. Gusto sa yawa nga ang tao mamatay sa pagkamanilapason. O gusto sa yawa igsuon nga ang tao dili mobiya og bisyo. Nganuman kay ang yawa igsuon kung kanang trabaho dili biyaan sa tao, walay luna sila sa ginharian sa mga langit. Una nga alang sa mga viewers nato, alang sa mga Adventista nga nagtan-aw karon, ayaw mo kalimot sa pag-share sa tong live aron daghan igsuon ang masayod sa mensahe, masayod sa kamatuoran nga samtang naapatay panahon mga kaigsuonan. John de la Cruz Romo may pagtan-aw diha. Rafael Alboro may gabi diha kay gabi naman karon. Og sa ato usab igsuon nga mga viewers labi na sa Valencia Bukidnon, Upper Lingayon og sa uban nga mga lugar asang dapita may gala, kumusta mo diha atong panginaot nga kini atong live
Akong hangyo mo ra gid na. I-share atong live, way limit total o may hago ang pag-share tong live may gala. Walay hago ang pagpasa, pagpindot sa imong igsoon nga cellphone para mulupad ang atong wali. Kung kana mao na ang atong paningkamutan tabangan nato ang buhat sa Ginoo. Nga bisan pag naaramos panimalay, namos iyong trabaho, namos tindahan, namos iyong umahan, makahimo mo sa pagtabang sa buhat sa Ginoo, pinaagi sa pag-share sa atong igsoon nga mga live, atong mensahe ini kahapon nun, kani gabi una karon. Sa katapusan, igsoon sa di pa undang ang Dios gusto nga ang tanang tao maluwas. Unang Timoteo 2, versikulo 3 o 4. Kay mutan sa pananaw sa Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta og managpakabot sa kay balos kamatuoran. Gusto ang Ginoo nga ang tanang tao maluwas gyud og may balos tinuod. Apan di gina mahimo nga tanang maluwas ngano man daghan ang musupak. Kay daghan ang muandib sa yawa. Lucas 8:12. Ang yawa gusto nga ang tao dili maluwas ug ang tao dili motuo sa mensahe. Dili motuo sa pulos Ginoo. Mao na gusto siya igsuon para daghan ang maimpierno. Ang kaluwasan igsuon papilion na kita. Bisan pag ang Dios gusto nga maluwas ta, apan papilion na kita. Asa man ato sundon. No? Ingon niya sa Deuteronomio 30:19, gisampit ako ang langit ug yuta sa pagsaksi bato kanimuning adlaw nga sa imong atubangan gibutang nako ang kinabuhi ug kamatayon, ang tunglo ug panalangin pili abaya ang kinabuhi aron mabuhi ka ikaw ug ang imong kaliwatan. Kita repili so. Kung gusto tang malangit, atong pilion ang buhat nga maayo. Pero kung atong gusto mo impierno, wa tay mahimo. O pili tas buhat nga utan. Sunda lang ang Dios kung gusto kang malangit, apan kung ang tao gusto mo tong impierno, sundon pod ang pagbuot sa yawa. Ang pagbuot sa yawa mao nga ang tao dili mo to magsugo. Ang pagbuot sa Ginoo mao nga ang tao motuman sa balaod sa Ginoo. Nagasalamat sa iyong pagpaminaw o pagtanaw o magampo tas pagtapos igsoon o maos na kong anak nga si Daxin o usa po ni may galang magwawali sa malabot nga panahon nga ni karon sa sige sa guwali. Magampo ta. Inong Diyos kana ikaw sa mga langit, salamat sa panahon nga nakahimo kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Patalangin ni Ginoo ang mga katawhan nga minangtan ang masabtan ang tirong nga doktrina, masabtan ang kaluwasan o kamatuoran og amo kining gisalig pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga among manluluwas. Amen. Bono sa ngaras timbangan sa katanungan ako si Brother John Dela Pinyong kaninyo nga pagbutyag sa kamatuoran sa kaluwasan apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katawhan. Nagasalamat maayong gabi. God bless ug bye-bye. Bersikulo lang walang personalan. Bye-bye. Bye-bye. Okay, salamat kayo.